pikas-pikas niya ang ban ug miingon, mao kini ang akong dawat nga gisugyan alang kaninyo. Buhata kini aron mahandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata. Ang akong balas giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Diyos, ikaw ang akong Diyos, na akong unod o akong ikauhaw, sama sa yuta nga giuhaw, walay kinagahi, walay tubig. Dahil sama kang Jesus na musuyo sa pag-alakad sa kanan. Karoon, baguhan ninyo ang inyong saad sa bunyag. Isalikoy na ninyo ang sala aron mabuhay ka mo dinaan sa kalawasan sa mga anak sa Diyos. Isalikoy na ninyo ang mga pagdunod sa lautan kung pagpahihipon sa sala. Isalikoy na ninyo si Satanas uban sa kananiyang mga buhat o mga panginila. Alang sa akong Santo Papa nga si Pope Francis, nga obispo ug nga kaparian sa tibuok kalibutan, nga kadungay ligon sila sa Dios, aron mabuluhat nila ang pag-ayo ang ilang buluhaton. Mag-ampo ika, Ginoo. Anak sa mga nagdadimala sa atong nasod na ang Espiritu Santo kanunay magagiya o mga langdag kanila gina sa ilang mga buluhaton aron ilang mapatunhay ang kalinga o kaangawan. Mag-ato kita sa Ginoo. Alang sa atong mga ginukanan, mga nagtutudlo o mga katikista nga nagabiya kanako nga puno sa kainod o gugma, magantihan sila sa ilang kaayo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang yung mga pagkakaan na aniahihin, sinadala sila o kalipan sa ilang mga hikanan o mga kahigalaan o mga hinod silang bulutang sapot sa Kristohanong katulungan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa Kristohanong pamilya, ang atong buhing pagpuno ng atong masigbaong pag-amuman sa atong mga anak, dulang mo diha sa gugma sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo.